RMN Production Center. Mudalit kaninyo Nining Sugilanon. Hilom na anak. Ili. Tulog wala di imong nanay. Laylay so sa kamapinanggaong inahan. Kadtot yenda bakal papay ili tulog anay. Di sa konsay mahita po. Dili kabiyaan ni nanay, anak. Pasakitan ko ni mo, Mila. Mauni angay ni mo. Dugo. Dugo. Anak ko. Dili ka biyaan ni nanay. Laylay. Nabati ko sa ang laylay. Haid ka rin magikan. Ayaw. Ayaw! Ang laylay ni Mila. Ibili tulaganay walati. Ang laylay so sa kinahan. Makapahinanok sa iyang anak. Apan kung may babati kang laylay sa tungang gabi, mahinanok ka kaha. Ang laylay ni Mila. Tagsulat Marites Parba Albores. Direktor June Caraca Pujanes, Spener Joel Bense, Recording Editor Randy Tayad, Soundman Aldwin Nakurda, dalit sa RMN Drama. Katutyan tay bakal papa. Ibili tulaganay. O karon sa sumpay ni Bagotang Sugilanon, ang laylay ni Mila. Oy nanay, katutyan tay bakal papay. Paano man magikusi mo si Senyorito Stanley? Piatras na mayroon siya. Dili siya mibira sa imong buhok. Kuno! Isang nagbira sa akong buhok! Buhin ako, animal! Sakit! Hala! Hala! Ha! Paano mo to? Senyora! Senyora! Ano to, senyorito? Senyorito! Wala. Ha! Wala ang imong apo, senyora. Midagan na paingon sa iyang lawat. Nagkawil-kawil in taon ang atubangan. Namidagan. Kasakit sa akong liog nga nahangad kay gibira og maayo ang akong buhok. Pagtarong, senyora, oy! Mabagoy mibira sa mong buhok, oy! Sting, padoon. Padoon! Ano, senyora? Ha? May ihunghong ka? Ha? Niya, dool na yung kunin mo. Niya. Ay! Nasaan na?
Biis ay. Mangag sa ilong. Nganong nanamparos na masab ka? Unsay pagtuon nimo nako. Baka kon may mibira sa akong buhok. Ako ning buhok. Busa ako'y nahibaw. O gano'n mo sopak ka man, Usting. Dili, God. Unya ang pangutana. Kinsa man ay nagbintad si mong buhok. Nyawa may laing tao sa imong luyo. Ha? Unya, miatras na si Dong Stanley. Ha? Miatras na nyo rito. Wa na'y tao sa imong dool. Kay nagatubang sabta, nagatubang mata. Ay, kung ing naga, pasangila na sa kunay mo. Kinsa may nagbira si mong buhok, senyora, ha? Husto ka. Way nagbira sa akong buhok. Way nagbira. Na-stiffneck ako. Ha? Kabiha ko na ng stipni ka. Hangad, mangyod, hangad. Ayaw pagbuot. Dili. Sige, God. Usting. Ay, senyora San, oy na. Padol. Istorya, walay na patay. Istorya lang ta. Animal! Dira ko, di ko. Padol kay may isulti ko ni mo, animal. Ha? Doble man? Animal sa unahan? O katapusan sa linya, animal na yapon? Gano man yura? Ha? Gano? Ikaw lang ba ang bugtong nasayod sa gibuhat sa akong apo? Gawas na ko. Senyora. Kay mingaw baya ng ila. Layo sa silingan. Ugway laing tao atong higayon nas palibot kay gabi na. Busa ako rin nakasaksi. Kwilyuhan masata. Ngano nasab ni senyora? Ngano gikwilyuhan magunay mo? Kinahanglang way laing tao nga masayod mahitungod ni ini, Usting. Dili mahimong may laing mahibaw sa nahimong krimen sa akong apo. Nakasabot ka ba, Usting? Kining kuan. Senyora. Bayiran ko ang imong pagpakahilom. Oo. Magkalaom ka na, senyora. Ako pa, laban kay ko ining imong pamilya kani adto pa, oy. Sukad pa yun kani adto. Busa makalaom ka yun sa akong pagpakahilom. Onya, kining, pila may imong ihatag na ko, senyora. Naong og kwarta. Ha? O dili, oy. Mutana ra gani. Pero, okay rin di ko na imong sultihas kandidat. Okay na. Ang mahinungdanon, nga may itunol ka. Tunog. May mga tunog. Nagpaingon ako. Nagbuhukot yung kuning habol. Anong tingin ako makita? Hanggang na nga. Naputos sa dugo. Di ko na nga tunog tinigid sa akong tungod. Dili. Ginayan niya sa bibira ang habol nga akong kibukot. Ayaw, patay ka na! Palayo! Stanley ako. Ako kinisilula na yung fan mo. Lula! Lula, I'm so scared. Lula. Poko. Nasya. Misunod siya din sa mansyon. Hiya kong pati yun, Lula. No. Dili ka na mahitabo. Apo Stanley. Look at Lula. Calm down. Lula. Calm down. Look at me. Lula. Stanley Miguel de la Vega. Look at me. Lula. Look at Lula. Lula. Paminawa ko. Og ako lang ang tuhuin. Lula. She's here. Yes, siya. No. Kung
Kung unsa man ang imong nakita karon, dili ka na tinuod. Why bisan usa ni anak nga tinuod. Bunga lang ka na sa imong konsensya. Tinuod. Of course. Kano sa aba na makaksilula nimo? Ha? Lula. Why ka matuoran si bisan kinsa nga imong nakita? Kay why patay nga mobalik, Stanley. Ang patay, alang lang sa mga patay, o dili na mahimong motipo na itong mga buhay. Mani ka na, apo. Lula. Ang nahitabo ni Mila, magpabiling usa ka tinaguan. Iubanta sa iyang lugnanan ang kamatuuran sa nahitabo kaniya. Hangtod sa hangtod na, magpabiling tinaguan ang tanan, Stanley. Timani ka na. Hoy, imo! Ah, Nakabalita ka bas nahitabo sa anak ni Mirna nga si Mila? ooy. Ako ba'y dili makabalita nga sa'yo mo kumiatos lungsod kanina kay nangumpra og tuwahon. Uy, kaluing tao sa nitabo ni Mila, uy. Ay, gipatay human lugusa. Ay, pastilan! Unang higayon nga nahitabo nga ingon na ini din sa ato ay. Naunsa man taon ni panahon karon ay. Naabot gyud din sa ato ang mga adik. Gani. Nahuman na ba ka mo sa Ah, inyong trabahoon? Senyora. Senyora, Murag mas nabisi mo sa inyong tabi sa inyong mga trabahoon. Di bayaran ba mo? Aron lang mag-chismis. ay idiri makito chismis good senyora. Tinuod nga balita nga makalilisa kaayo nga balita senyora. Unsa? Lagi, ay gilaliman ka. Gilugo si gipatay man ang anak ni Mira kagabi Og naakaroon ang haya sa ilaha. Lapagkaluoy ay, masuso pa yung taong nagilag anak nga iya gibiyaan. Ay, may untag kalagon ni Mila ang nagapatay niya. Aron nga, mamatay usab dito sa kahadla. Pwes, dili ka na mahitabo. Nyura? Senyora. Way patay nga mo balik. Busa angay lang nga magpakahilom na ang iyang kalag sa dayon kung hain man siya karon. Uy! Nabuhian nimo ang mahalon kong baso. Senyora, wag gina ko sa, wag ko sana, senyora ay. Taro niya ba yun ay? Wag na ko matandog ay. Di na nabi ako pikas bahin. Kanya ang baso na di pikas bahin sa lamisa. Layo na kay kumina, senyora. Nasandigan nimo ang lamisa og nauyog kini. Hinungdan nga nahog ang mahalon kong baso nga naara nimo mabutang sa hilit. Hala, wa ta. Ayaw na pagpangatarungan pa. Animal. Nakuha nga nakaroon ng ako mga koleksyon. Gikan pa ka na sa Europe. Senyora, wa taon na ko. Wa taon na ni. Palabyon ko kining higayon na. Di magkupisto ka. Apan sa sunod higayon nga mahitabo pa kini. Bayra na kini nimo ha. Bisag kinsa kaninyo ang makabuak o makaguba sa bisan unsang butang ning akong panimay. Ay, senyora. Si Mihoy. Ano? Nabalik na ba si Mihoy gikan sa ila nga miduaw sa iyang pamilya? Ha? Kagahapong adlaw sinibya. Ay, wala para ba senyora? Pero ni anak ka to pa ingon din nakasiguro ko niya na. Kung moabot, tuktuka ko sa akong lawak kay may lakton mi. Matuman senyora. Ay, kabuang nga. Masuko gilong si senyora ng bakay ni Dugay balik sa mansyon. Kadiyo tararabang ako pa nang higapon da nga. Ipauli ko eh. Dua ako ko sa kong pamilya. Saan nga nawili mong kugod?
sa akong mga anak ug sa akong asawa. Sige lang. Dol-dol lang sa pinuhon ko. Uy! Nakaila mo ko anang nagbaklay sa unahan? Sila Mila man, ha? Ako padulan, be. Ako sabayan. Ug agnihon nga mo sakayin lang nako diri sa motor. Di man nagkikabataang nagbaklay mo lang. Uy. Nagtiniil raman na siya, uy. Dol lang kay ko niya. Ako sang piton. Day! Day Mila! Day! Sakayin lang dire. Ilanoy. Maagian man ako ang inyo. Sakay na lang. Uy, padayo maglakaw. Walang ganit ko rin niya. Gani, nagsigir do ko. Stilan, problemado tingalin ni bata. Day Mila! Day! Di ka musakay, Day? Mas madali tagabot kung musakay ka na ko. Nag-away di tingalin. Lang, Juan, bana. Nag-away di tingalin ang banang niya. Di na nakupugsonoy. Day, una lang kunin mo, Day, oy. Di ka man di ka musakay. Una lang kunin mo. Kung gitingaling awayas magbiyayon, Day. Di man ginapon nga dili. Managat to bata. Dibor ba unta ato niya? Pero nagsigil lang duko. Duko nga naglakaw. Hay. Dola na lang kayo nila. Makita ko naman kanilikan ninyo. Uy! Nakalikin na tao ang ilang tukaran. Ngano man ka? Uy! Mao di ay nga may daghang tao din kay may haya man di din ila ni Filimon ron. Amo di tingalang nag-uol ka ito smilang naglakaw. Wa di mag-away og si Filimon. Nag-uol di ito. Si Mirna man kaya namatay. Kaluoy sab. Bebe, akong dolan si Filimon binga. Nagtambo sa haya. Daray. Dong. Noy Mihoy? Kuandong, kanang mga pasubo, Dong. Mihapit lang ko kay nakuryoso mong kong daghang kayong tao rin niyo sa inyo. Mau di ay kay may gihaya am di ay mo. Nalabyan to na ako kasi Mila nga nalakaw samtang nagpaingon din Unsa na Nalabyan ni mo si Mila? Kay kalaan, dapiton ka mo sa pagpaminaw sa uban pang masumpay ni pag-utang sugilanon. Ang laylay ni Mila. Tagsuwat Marites Parba Albores, upo sa direksyon ni John Caraca Pujanes, Spener Jewel Bense. Recording editor, Randy Tayad, soundman, Aldwin Nacurda. Dalit sa RMN Drama.